So nga adlaw na tantanan guys, dahil na human nagbutang ng suyo dari dia. Tiop na sunod pod tiopan na side dadto hapon dari karon dara na pod sila. Ada na tiop na siya. Gaman sa ingani ba. Madam ba aron na sila magtungan. Paadyon si Yoyo lang to. Gulit. Gusto na yung damba. Dito ni Mahalik si Yoyo subay-subay na na. Pero kung masasabihan ka dito, kuha ka mo kasi ng turas mo. Sa papagay guys, ay ang bulit ganda kay arong ma-sure nga di mo to. Oh. Dan na nahuman na dari. There's front na nasa kaazo. So human na dari guys o butang og arkuba dari sa atubangan. There's front. Diyan natin human na. Human nagbutang si Zag arkuba. Nice na. Dari dong sa bathroom. Ano nila gawas? Saan yun arkuba. Sa mahalingan na rin sagbot, paso-aso. Isang mga ginamit na rin sa pagkuan. Putol-putol nga kahoy ba na rin sa pag-arkuba. Kung na naman sa kuan, kanang na ay pintal. Muna yung pintalan, sunod adlaw. Ang bunot na uwan, itang taligsik. Tiga, jujud as in niya ka ng bunot. Kahilayo, kung bati sila dito. Bati sila dari tanday. Dihin, taligsik. Maguntang mo kusag-kusag pag-uwan. Ayoyo. Ang glass kili, di mo sila mabasa. Bati rain. One pa more. Kapit na sila yung libo nila tuna. Sa una kaya aram pa maning kuan na. 200 pa ni. Dapat to, yung doon nagagawan. Okay. A few moments later. Yes, masumbentag na tantanan to. Sa magaw. Bitaw. Mapay pag humanagluto silang siga. Ito na mga kuyas na ngaligo na. Nagulit na ito nila guys. Mga human ilis. Larga eskwila. Nga na ilang ko anas ba guys. Kada adlaw. Dasa na sila mga to guys sa kaliguanan. Isa na sila mga ligo guys. Maglugway na sila daan sa ilang mga buhiin. Kanding. Kabaw ubaka. Ito na guys. Nang larga ng mga kuyas. Hanggang mga batsing gamay. Natuog pa. Yeah. Tuog pa si Kimi-Kimi. Lami pagkatuog ni Kim-Kim. Lami katog ni Kim Kim guys. Sana po kawan guys kay kapoy na. So karon guys magtiwas sila og kuan, magtiwas sila og taod sa arkuba to dito spikas. Pero pa sila dito padong sa bathroom. Ang dire na human naman, natin nice na kaazo. Oh. Nice na kaazo na rin sila. Man na. Andun si Jack. Ora naghapon nakaroon ato na pa sila tamang taon. Morning guys. Ako'y pagpaghimuta na guys. Mag-eat na ka? Maghimuasa ka karon? Kimi? Himuasa? Hindi na? Hindi na kung sa maghimuas guys. Kay padupa ko no. Hindi. Dani na sila dani mag-arkuba guys ya. Dani na sila mag-arkuba karon dani. Gawas. Dani human palibot dibuton sa nila. Human diri na pud sila sa sud. Dani. Hanto dani sa sud ngadto sa bathroom. Tanaw na bathroom na to guys. Hanto dari sa CR. Hanto dani. Kuan sila magkanang magtaod sa kuan arkuba. So wa
Wa pa din si Ja abutangi og skim coat guys kay aron di kuno si Ja maglutak-lutak gipakuan sa si Ja ipasison. Na dapat sila gitawag nga ipasison sa kuno. Kay og kana bitang pag-upan mapinishingan ang butangan si Ja dajon og kanang skim coat. Maglutak-lutak si Jag agi. So mo rito nahitabo dadtos amang pantaw sa kanang naay kuan nga gi skim coatan dajon papagabril. Dali si Ja manguan pero ingat si yun pa sa pagabril nga japtong tuhan pa og skim si kan coatan pa man to si Ja. Tuhan pa og butang og skim coat. Dari na sila magtaod inja ini human ato na sila dari lujo. Dari nga lujo sila pa doon. Nana sa pajununon pa na tangtangonon pa ng mga kabilya. Wala po din ito. Taura nila Kuba. Tapos papagabridas likod nakuha din sa mga budik-budik. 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 Tanaw kong budik-budik guys. Budik-budik. Mahaw na ka. Mahaw na sa budik-budik. Masaw manizag mga manok. Uy, ko mga unpas sa feeds. Budik. Kailan na niya kabuhan pa? March, April, May, June, July. 5 months na. Ay di, unom na di ay, ugos na na. 6 months na siya. Budik. Hala, pita ka manguwag. Pita ka manguwag, budik. 6 months na maday ka. Practice na nataglugoy-lugoy pa. Lugulugwa dyan, balit ko. Oh. Guys. Mahaw na, mahaw. Mag-eat na. Mag-eat na ka. Saan? Manok nagbadjing gamay, guys. Ana. Ilan na tauran ang dyan. Amang mga flowerero. Ano, guys. Amang mga buwakins. Ano nang ipang-arrange na sila. Mga sudanan. Bisul man. Patut sa aming Kim guys. School na sa Kimi. Dalam school ni Kim. So, ito, kilo? Kaya pa doon imong hair. Wala na, pulis. Nako ni pulis. Kita man ning kuranan, bi? Huwag naglingkod? Butay yung bahan. Okay. Sa uban na Kim guys. Kaya man magsukod ang ilang klase. Kimino. Kasi kuya Kim kahapon nandiyan. Isa. Nga na si Dayan. Pagdawas na ko, kuya Kim na. Kita ng kuya hapon. Uli na may guys, kamo palit pamiglansang sa papag-abril. Wala man lang dyan sa Kim. Ha? Dahil na miss bye guys, palit na may snack nila. Palit may og donut o shakoy. Nang snack. Nanunugang may palit og lansang, kaya kuha nga gamang lansang das nangagi. Pila to ka kilo das nangagi pa? Tulog. Karon tulog tanga. Kani tulog tanga ang mga kuanro na. Tulog ka pa na. Tulog tunga kay kuwangan ang lansang. Ito na to sila. Na sila dari guys, nas lujo. Mana dari, butangan na. Butangan na og arkuba dari. Tadi na sila dari likod. So na sila siyo dato guys sa likod. Ito dos abuhan. Iwa ka tazak na ito ka nang bunag agawan. Maduntang mo kasag po agawan na. Parang pasawad may dahan tubig ba? Ay, lato yoyo. Managpikas-pikas.
Uy, namuso naman na katang saging. Ha? Nalamay kabug. Ha? Namuso na no? Madul magda. Dana na human na og arkoba daris Lodyo. Ya, darada sa mga buhan. Human na og arkoba. So dari human na diha sanok. Dari pod human na nati. Na human na og butang sa arkoba. Nindot na si Ja. Di nakalusot ang iring. Mulusot man ganda tong iring guys. Ini kagabi nakalusot ang mga kairingan. Maglaoy dahil mis Papa Gabriel og batong. Hinatag ni Badr ng batong. Laoy mig batong guys. Madyo ni alaw ujon. Kay kami ibabutangan pa kamuga. Kahit skadyo. Batong na tanan. Kubay tag batong guys. Para natay malawoy. Ni hapon. Batong para sa panihapon. Papa Gabriel maghatag na panihapon ron. Tung Kuya Mario. Gihatan mi na og batong guys. Paman mi nakatanam, magtanam na mi dadto mag-garden na mi dadto to. Ato mi dadto mag-garden dapit yes dadto dapita iluag. Tapos koan si Hansel. Si Hansel na si Oreo mo nabilin sa mga tukoy. Kaya si Bravo ug si Cracker na kuan man, namatay man. Si Bravo naligsan. Si Cracker nasakit. Mandugan tao sa Hansel kaya tawa buyag. Nakahingusig ka ajo. Ano? Hingusig ka ajo budzag bayro ah. Na guys, na namin mawalaw oy sa mga panihapon. Mga panguanan kay na mga wood. Panihapon ta luto nag-ameng nilaw oy nga batong. Dadapon mi nilapuan nga taong, dapon mi buad nga pinirito. Nga pong guys, nandiyo. Tanong. Hapon. Anta nga an. Sabaw kimi, sabaw. Favorite sa batang baji. Talong. Say mo favorite day? Batong. Favorite. My favorite is batong ina. Favorite batong. Unsa? Favorite batong. Nilaw uy nga batong. Higop tayo nyo guys, nilaw uy nga batong. Nami na sabaw kimi. Yummy. Yummy ka ajo. Yummy. Anta. Waya. Apa mong talong. Hindi mo na. Ay mo ginama. Ginama ni Kim ko na guys na. Lapag ano na. Hapon, talinjo. Higop sabaw. Kalami na sabaw. Yummy ka ajo. Guys, kaon ag batang higop si Kim og sabaw sa nilaw uy nga batong. Wala naman ang butang ikamunggay guys kay gusto man nila puro batong. Yummy? Nam.